Ba. Sa matabang ko dre. Yara, awa diha ba kay galimpisa tama. Sa matabang ko ba? Kaya lang, kaning linimpisa na ko ron hipusa ni. Ano na butang? Diya ipadaplin lang kay para inigma uganan ni ato nang daoban. Ano na bisa mga kadiya? Diri ko nakaplano magpugas tag mais diri. Ipugas ug may sanay ka may san. Pugsan gani. Yara ba padagana sa igo nimong kamot. Ay maayo pa mangita kay isa ka sanggot dito para tabangan ko nimo dire. Kamara na eh. Apa yung bisa eh? Bangi ko diri ba? Pasay ko na diya. Ama man nimo. At balay. Ha? At balay. Naglungag ba ka to? Ha? Naglungag ba ka to? Saan na to? Telepon man to siya. Ha? Telepon. Ayaw gibutang diha ba kabalo? Ato asas mama nimo dito di. Sa mayon ho. Tingnan dito nga palungagon kay mahaw taron. Na alas 8 nas buntag. Dito na ko. Tuwa dito ina palungag daw ma kay mamahaw ron. Ilang kabo. Ha? Ilang kabo. Estimated na na. Tulo man ta kabok mga on, tulo pud ka kabok. Mo pa ni agi nimo? Sa day pagtuon nimo lalim ning manglipisa? Una-una ay ha. Ni lakaw kag balay gani alas 5 mo pa ni agi nimo? Una daw. Habol kayong sundang. Na. Sanggot di ay. Napa ko rin maglimpis ang arili bayron daan ng sanggot. Ikaw daw diri. Kabalo ka ning lakatan nga bantok diri og isugayan ning kabayo nila kwan sa una diri. Inugayan ning kabayo. Apay pananghid ganiha nga alas 5 mo. Hawa nagbalay niya pagabot na to diri mao pa ni agi nimo? Ito si Igban ha. May magkakagatan aura ka. Sige tanaw nga nagtrabaho man bukos balay. Trabaho. Oh, gihan na tuga-tuga bayira pa daw na. Dili na lang ta ka maglimpis og habulan ang imong sanggot. Giun sa pagbalanse nimo oy. Di ba ikaw ba? Gusto ba yung ba nimo? Ang nagdahon ko ba nga moadto ka dire, magdala kag painit, mga saba manuong ka. Painit. Magpainit ka ng gamay kay kagagi ganiya pa kang alas 5 nilakaw. Kisa ganahan magpakaon na ang gamay kay kagagi. Ano na daw? Ako ra isa naglihok. Alas 5 uno na niya alas 8 na mo pa na agi nimo. Kisa ganahan mo anda mo pagkaon na. Tapay agi nga murag magkagbao. Ingon ni Jimmy, ga cellphone daw ka. Sige cellphone patakar po ni bataan eh. Batay lang Ang kag hinlo ko sa balay naghugas ko plato nang nili ko sa gawas. Namilo ko tong mga gipanglaban ako. Batay lang kag way pamahaw ha. Gutom na ba kaayo? Abi natog manawag na kag pamahaw, mga saba manuong ka. Say magganahan mo. Wala nang mo pa na agi oh. Basta ang gamayan na pa isanggot nga. Di kadulot. Sige ka lo. Batiis ni mo ba maputol na? Ako nang bunalan ani. Kamuilom ron diha. Ikaw murag kag kanang bakba nimo murag tambutsos mo to. Nangalang kisa may di magyaw-yaw na pastang gamaya kagi sayo kay nawalas balay. Ano nga nasa uma? Padulong. May maggalatag ko. Atay pasugo nga mag ako ba'y mag kuha tong mga kahoy dito magbuga atong dagko kayo. Paring kamot mo daw. Pwede man ka manglangkat anang Langkatan ako ng mga bongbong sa balay para naisugnod. una-una ba utok ba pangitag pamaagi ba na may gagmay diha. Ay gagmayo na ng dagko na magutong kahoy good. Mag ako ba'y pabughaon nimo. Ingon kay kung pagbuga na may mga gagmay diyang kahoy nga di na kanang nabugaon. Wa na gani kahoy no dagko nang nabilin. Lutom na ra ba sugaton patanim mo diri pangasaba. Pa nga gagamay na imong agi. Asa ka na siniyadto ba basta lugaya. Ay daw sige yaw-yaw. Ano ba di ka magyayaw ang gamay mo kanang agi nimo? Di tanong ka pa kaunod? Ay pagkaon na, di ko pa manitok bugas. Ikaw! Ginalungag nimo ako igapalit ana. Basta gamayag agi mo pa ng agihan na. Apat na ra kas balay. Apas-apas pa ka diri sige, apas-apas nimo diri kabalo kang buros ka. Alang-alang sana ko pag lungag na way kahoy gani no. Pato, pawa pa jud kay linungag dito. Wala, kay inani ka nagkuhang kahoy ha, maghihulog na ko atong kuan dito. Yung mga basa pa yun gani ulan hapon. Uli dito ba, paglungag, diskarte. Sa gani ikahoy gani nako. Kasi nga na ka na mong kumag ko,
sugnod. Sige na, sige mo. Kabalo maguna-huna. Lata na ng bakba mo. Anak ka. Magyaw-yaw bago na tagnay sa balay ng mga kahoy. Natanan dito. Magyaw-yaw bago na itang asawa. Dili man. Pagka nagyaw-yaw diri, nangita pa kag pamaagi dito para makalungag. Hari ko ka. Amang ako mubugha. Happy kayo. Trabaho pa rin nas babae ng mamughag kahoy. Nahagay sa silong no. Na dito pa yung mga gagnay nga kahoy. Dagko gani kayo. Dagko kayo. Nang nabasa og ulan. Ngayon nagbaha. Pangita, anak ka din. Kuan Asa ba? man itong anak ni mo demo? May sugua. Alam ako pa. Hala, patos Jimmy dire. Trabaho babae ng mamughag kahoy. Patos Jimmy dire. Nakauli dito. Igi ra kag banha dire wa kay laing trabaho dire magsira kag Suko ba rin kagyaw-yawan ka? Tama mo Saba? ko nakuha. bura-bural ng bakba nimo. Tama mo sa nakuha. Uli dito. Papasa tong anak nimo diring. Kung ako na po tong balas. Wala na way kabangka agad. Ito bitaw inibalik ako diya. Huwag pa rin agi na borag. Ako na. Tay lang pug kagway dinong aginig uli nako kay na. Bahala ko kanina. Di mo tumulong ako. Balik ako. Bahala ka na. Asa na po Jimmy oy. Pa! Pa! Tigyaw-yaw ligdaw sa mama dito. Patingyaw-yaw mama. Gamay na kang kaagi daw. Sikaw na imong inahan, nyana man jud na. Tigyaw-yaw dito eh. Padung naglupisa ta diri. Asa gamay na kang kaagi daw. Lasingko pa daw ka na diri daw. Oh, gamay jud kaagi pa. Sino to siya lalim ni? Gamay jud ay. Gamay pa man jud pa. Wala naglungag siya wala. Wala oy. Uy kahoy. Pangita nagpangahoy po dito Jimmy. Tabangi po. Dipusa sana be. Muli taro. Gutom. Wow, gutom na kayo. Wala na ilungag. Namahaw ka ito. Atitaw kita ron ako pwede nung kan. Tuo na siya. Balik ka. Balik ka ko niya dito. Balik ka ko dahil mahal ka. Ay, ato sa ilakon mi. Ang kuha kape dito kay Kira ka mo. tulo lang ka po. Kape sa ba? Kape ra. Panday. Ay, mamahaw naman Pati ta. ang kape basta way pan ba? Kape ra ba? Slay. Nato na ka? Uwa eh. Tao na ka? So, maniwa na ka naglumag di ka. Ano ba? Wala na bugas. Nakalimot ko gingon ganiha. Wala na bugas. Gutom na ba kayo? Ano ba ko sayang mong ako na ko balas? Di ako pa dyan kahoy. Kalimot yun ay ko gingon ganiha. Awa man yun ay bugas. Uy, nakalimot ko. Pastang limuta yun ako. Ayun, sa po na mong gitas ang direk. Sana na mong initubig. Ay, may na lang na nakaihigop-higopong ininit. Nakura ba kay kagagi? Alas 5 pa ka nawala ng balay. Lungag. Ay, gita ang abi na itong unsa gulay. Ininit na, ininit. Tubig. Kaya wala yung takura. Di askarahay na kong ginit. Ning cellphone ba? Sige ra kag. Na. Ay, kuniro. Ikaw may nagpalitan na. Ako may nagpalitan na. Ako nang giyakan siya ng cellphone ako. Kagkuhan mo, sige kag bagulbul nga. Nakalimot man dahil ko gapon. Huwag mong gani bugas din eh. Wala, nakalimot tayo kang maghinang tagagapon. Nga ba Ang diba? mga bags ni mo. Sige ra kag. Nag-cellphone man, pataka naman ka oy. Ah, sige. Ago na naway bugas ang balas.